Ilang himuon, magsuot sila og murag mga multo, murag mga kalag, makalilisa nga tan-awon, magsunog sila, maghimog dako kayong bonfire para kunong mapalayas ang mga espiritu. So, remember that sa Ireland ni ani nga time, wala pa'y Ginoong giila ang Ireland ani nga time, ha? Matinga ka nganong tudlo man ni ron sa simbahan. So when people would light bonfire, maghimo sila ana. So, ang ilang himuon, because it ends na harvest kay October man padong November ang ilang harvest. Pag abot aning petsa, mag-end ang ilang nga harvest. But before mo abot ning harvest, daghan kayo nga mga like mo atake sa ilang mga pananom, and they believe nga ang nag-atake sa ilang mga pananom is bad spirits. Mao ni nga ang mga kalbasa, mga kapayas, mga unsa da, ilang butangan og mga itsura nga daw mga demonyo pod, unya sa sud ana ilang butangag mga candles. Aron nga og naay evil spirits mo duol dito sa ilang umahan, mo atras kay naa na ilang kauban dito. Oh? Nya sunod sunod-sunod pud ta, no? So, and then the nga okay, so the Celts who lived 2,000 years ago, mostly in the area that is now Ireland, United Kingdom, Northern France, celebrated their New Year November 1. Na, karon gisulong ni sila nga mga nasura sa Roma. Mamatingala ka nga ang idea of believing God of heaven is in Israel, manumang na Roma naman noon. So the day mark ends summer and the harvest and the beginning of the dark, cold winter, a time of year that was often associated with the human death. Ilang tuuhan nga aning petsa 31 o petsa 1, munipis ang door or kanang barrier, ang babag sa mga patay o sa mga buhi, mao'y mga hinungdan nga ang mga kala, ang mga espiritu maka sa mga patay makasulod kunog balik sa kalibutan. Na, tanga man ta kaniadto, tama? Kadi man ta mo basag Biblia. Di hala sunod po ta dito gala panghinlo. Ako, wala mo koy problema because sometimes og mingawon ko sa akong mama, nindot mangiadto lingkod-lingkod sa ibabaw. Pero kanang makigsulti pa ka, diha na ka na problema. Nga naman. O ingon, ingon ang Biblia, wa na'y madunggan ang mga patay sa mga buhi. Samot, naghimuan pa natog larawan niya, muingon tang, "Hoy, luwas sa may kaluy tawon." So, and then ingon diha, so in addition causing trouble and damaging of crops, mo na, katong akong giingon nga atakihon sa mga evil spirits ang ilang mga pananom. Celts thought, o gitudlo sa ilaha, that presence of the otherworldly spirits made it easier for druids. Kanang naay mga taga humana, dili na apuwa na apil sa kinabuhi, mo apil, musulod mga evil spirits. O niya, mo nang maghimo sila, magsunog sila, maghimo sila bonfire, o niya magskuan. Hangtod nga gi-adapt sa church. Gitudlo na sa church, nga doon mga kalag, pamisahan na natong kalag ni Manding, pamisahan ang kalag ni Jonas. Oh, mao na na, gi-adapt. Mao nang nahitabo, ni ana ang Bible gidugangag tradisyon. Ang tradisyon asa gikan? Sa dili mga magtotoo. No, na may mga Biblia. So, by 44 AD, the Roman Empire have conquered the majority of Celtic territory. Mao ni ilang nisulong. In the course of 400 years, 400 years that they ruled the Celtic lands, two festivals Roman origin were combined in the traditional Celtic celebration of Samhain. Oh, sunod pa ta. Na pastor, itlog-itlog raman mi, pastor, ring-ruingan. At dan pas, pastor. Binignit lang gud, pastor. Biko-biko lang ba? So the Christian must not be involved in this practice because this is an evil practice, a paganism practice. Na sunod pa? Maunang di ta pabasahog Biblia kay. So on May 13, 609 AD, Pope Bonifacio the Fourth dedicated the kani nga petsa in Rome in honor to all Christians martyrs and the Catholic Feast of All Martyrs Days and established in the Western Church. Pope Gregory III later expanded the festival to include all saints as all the martyrs and moved the observance on May 13 to November 1. Tanawa ning unsa ila, nagpagiya pa hinuon ni sila sa mga wala nag-ila sa Dios, ni adapt pa hinuon sila, gikuha ang maong practice. And then hina nagsugod nga niabot na ning kalag-kalag. And giunsa ni pag-celebrate, the people, even the Christians, nagsuot sila og mga daw demonic, may mga sungay-sungay, may mga makeup, may mga white lady, bisag unsa diha. And they naghimo sila og mga kanang mga kahadlukan, mga istorya, mga kahadlukan nga mga story, mga kabahin og ghost, kabahin og mga evil spirits, without knowledge and being ignorant, na ulipon na sila sa gahom sa yawa. So, if you have your own time, kay taas man gyud ni kaayo hutdan ni siya. Kay mao ni siya ang origin. Munang sa ato safe ang atong kinabuhi kung unsay gisulti sa Bible, maoy atong ikinabuhi. Amen? Mag-pray sa ta, mga igsoon. Our great and loving Father, thank you, Lord, for this morning, O God. Nga ikaw, O among Diyos, makigsulti na usab kanamo pinaagi sa imong mga pulong, O Diyos. Salamat kayo nga sa walay pagpakyas, Amahan namo. Ang kada usa namo ginapanton nimo, ginatudluan nimo. Salamat, Lord, sa tanan nga mga kadaugan. Sa tanan nga tubag sa among mga pag-ampo ug sa tanan nga mga kahigayunan imong gihatag kanamo nga kami, O Dios, makadangop sa imong presensya. Salamat sa daghang mga panahon gianad minimo nga way sulod ang among mga kamot, wa mi salapi. Aron nga mahimo ming madinangpanon kanimo, Ginoo. Mosalig nimo og dili sa unsay among mga nahuptan. Today, God, i-bless ang kada hunahunag kasing-kasing nga niya karon. Kinsa magapaminaw sa imong mga pulong, mga mensahe, o Ginoo. This is our prayer in Jesus' name. Amen and amen. Today, ang ato nga uluhan sa atong pagtuon, mga igsuon, ang tema nato gitawag siya, gihatagan nato og tema ang pagtuon sa Dios nga nagaingon diha nga "Stay pure and holy in serving the Lord." Stay pure and holy in serving the Lord. Sa Bisaya pa na siya, pagpabilin gayod nga naa ang pagkaputli ug pagkabalaan samtang magapadayon tas pagpangalagad sa Dios. Amen? So stay holy, stay pure and holy in serving the Lord. Atong ablihon ang Biblia, mga igsuon, sa 2 Timothy chapter 3. 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5. Naa na ta? 2 Timothy chapter 3 verses 1 to 5, manindog ta, mga igsuon. Ang pulong sa Dios nag-ingon, "Timan-i kini. Sa katapusang mga adlaw moabot ang malisod nga panahon." Naabot na ba? Amen. Ang mga tao maghuna-huna na lamang sa ilang kaugalingon og sa kwarta. Hambugiro sila, mapahitason, bugal-bugalon, masupilon sa ilang mga ginikanan, dili mapasalamaton og dili Diyos nun. Wala sila'y puangod, walay kaluoy, walay no, tigbutang-butang, mapatuyangon, bangis, madinumtanon sa maayo, mabudhion ug mapasagaron og garbuso kaayo. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Verse 5. Magpabilin silang relihiyoso. Apan isalikway nila ang matuod nga gahom ni ini. Likayi kining mga tawhana. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Amen? Magapanglingkod ta, mga igsoon. So, nanawagan ang Dios sa kada usa nato sa iyang mga pulong nga nag-ingon, "Stay pure and holy in serving the Lord." Pagpabilin ka nga putli, balaan, samtang magpadayon tas pag-alagad sa Dios. Ngano man? Daghan kaayo sa mga Kristohanon og nato din hitanan nga kining mga butanga nga gihisgutan sa Dios nga maangkon sa kinabuhi sa tao sa katapusan, naa na karon sa atoa. Gipang mention niya diri nga siya moabot ang malisod nga panahon. Kaniadto, lami kayong gawas nun patang moadto sa plaza, magduwa-duwa ang magtuya-tuya. Kuyog ang ato mga kabataan. Magbinaktasay pag-uli, way problema. Karon wa na. Wa na gani kay face mask, bayad na kag 1,000. So niabot na ning malisod nga panahon. Ang kaniadto nga tag 2 pesos og 50 centavos nga humay, hapit tungag sako, pila na kagantang. Karon, mga igsoon, grabe, tag 50 na ang kilo sa bugas. Unya ang kwarta lisod na kayong dakpon. Ang mga kayutaan nagkaniwa nga kung imong tamnan og way abono, lisod na kayo. Ang transportasyon, imbis ni daghan ang sakyanan, maglisod sa transportation. Kinahanglan patang mag-face mask o mag-face shield. Nga kung mutabok kag dagat, 14 days ang requirements for the quarantine, kung mo transport ka, usa ka moabot dito sa imong padulngan. No? Okay ra og government official ka kay why? Problema nila. So niabot na gyud ta sa malisod nga panahon. Unya ningon diha, ang mga tao maghuna-huna na lamang sa ilang kaugalingon ug sa kwarta. Tinuod ba ne? Tinuod ba ne? Nga dali ra kay natong ibaylo ang Ginoo sa kwarta. Sige ra nga atong kaugalingon natong huna-hunaon. No? Sultian mo nako, matag adlong Domingo puno ang simbahan kung dili lang unta ang tao maghuna-huna sa kaugalingon og kwarta. No? Lisod man kayo. Mingon naman, ana may rason, "Pastor, lisod naman panginabuhi, Pastor. Di man nakop sa mi og kwarta. Kay mayo mo simba mig mohatag kag tag 500, Pastor." Then hambugiro sila. Yung bang ang liit lang ng nagawa, mapasigarbuhon. Mugara-gara ba? Mapahitason. Feeling niya, siya na'y lamang. Ikaw mas maayo na ka kaysa sa uban. No? Bugal-bugalon. Ah, tanawa. Kaniadto inig naay makitaan nga tiguang muduol dayon, mo bless, tabangan pa gani og dala sa iyang gidala karon kansawan. Sungugon pa ang kaubang bata na, "Oh, mura kag nang noong galakang tiguang." Kansawan. Bugal-bugalo na, masupilon sa ilang mga ginikanan bisan pag mga Christian na. Kusog kayong manubag tubag. Naabot na ni karon, amen ba? So nawala na tong giingon, stay and pure. Stay pure and holy in serving the Lord. Kay bisan ng mga Kristohano nag-alagad sa Ginoo, naa man ani. So ningon siya, dili mapasalamaton og dili Diyos nun. So mayo kay kang Diyos nun, tawong naglikay ni sa sala, dili ni tawong sige adtog simbahan. Tawong naglikay sa sala. Kaya tawong sige adtog simbahan, relihiyoso man na. Pero ang taong naglikay sa sala, Diyos nun. Wala sila kaluoy. Di na maluoy. Nawa mga anak na to, di maluoy sa mga ginikanan. Munas ginawas mga ginikanan, pero mga anak, halay, pang labay ra ng kwarta. Sige, gasto ang mga walay hinungdan. Way planos ilang ugma. Sa may plano ninyo mga batanon, tortsuro ninyo yung mga bata inigabot sa mga panahon. Mga minyo na niya mo, wa man mo nagtinguha og kalampusan ni ining panahon ng lisod na gani. Walay puangod. Yun bang nagawan mo siya ng mabuti pero di siya nag-isip ng ganyan? Walay puangod. Butang, tig butang butang. Bisag wala gyud kakahibaw nga siya ba gyud tinuod nga nagbuhat ana, na butang-butangan nimo. Mapatuyangon. Mapatuyangon. Ug unsay pangandoy, ug unsay gusto, bahala nag makas. Bahalag masakitan ang mga igsuon, masakitan ang mga ginikanan, bahalag ma-atakihon na sa sakit sa kasing-kasing si pastor, why magbuot, why maghilabot. Mapatuyangon. Sige rag suroy di manghakot og tubig nga wa niagig tubig sa Purok Dos. Asa man di ay itong naan naman kay ulit ako. Ito ang suroy. Unsa pa ilain? Bangis. Ah, bangis ba? Di na mahadlok mo patay. Mga gun for hire. O nya, madinumtanon sa maayo. Ha? Gilutos na ba mo tungod kay nagsimba mo? Gibugal-bugalan na ba mo kay gagunit mo og Biblia? Kani atong manok bino pa inyong gipanggunitan, nabay gabugal-bugal ninyo? Oh. Niya na tas panahon madinumtanon sa maayo ang mga tawo. Sunod. Mabudhion. Ang amigo mo sa atubangan pagtalikod nimo. Wala, ilang paso na ka. Kami karon ni Junjun barkada mi. Samtang kami may mag-atubang, lami kayo among istoryahan na, among dauto si Wilson. Ah, si Wilson. Pag-abot lang kami na po ni Wilson may mo atubang, kami na po'y amigo, si Junjun na po'y among dauton. Muna'y mga mabudhion. Ngisingisi ta, pero kita na, amen. Mapasagaron o garbuso kaayo. Mapasipalaon o mapasagarong manulti. No? Gatuo ka nga ang tao, pasakitan nimo siya sulti or insultuhon nimo siya, makat-on siya og magmatngon na siya, dili. Gahatag noon kag dugang kasakit niya. Palabihon nila ang kahilayan kaysa sa Dios. Kanang Domingo, magsimba tas Ginoong uban, tas manok gapakpak. Palabihon man ang kahilayan. Tanaw tag, oy, natay Bible study karon. Ah, to us entertainment. Palabihon man. Unya, magpabilin silang relihiyoso. Kusog manglaban sa relihiyon. Apan, isalikway nila ang tinuod nga gahom niini. Likaye kining mga tawhana. Grabe kay manglaban og relihiyon. Pero kining tanan maoy pagkinabuhi. Ningon si Lord, likaye ni. Kay ang pagsalikway sa gahom, unsa man di gitudlo sa sulod sa simbahan, mauna sa ato ana unya ta sa gawas. Kay kung ang gitudlo sa simbahan, wa na to giaplikar kung wa tuan na ta sa gawas, ang tawag nato relihiyoso, pero ang gahom wala nato. Kay ang gahom mauman ang nagtudlo kanato nga mubuhat og unsay nakat-unan nato. So madinumtanon sa maayo. Munang dumtan na mo. Eh, mainig, uy, apil na day mo anang mga hallelujah, praise the Lord, ha? So, man sila magsimba, oy, murag magsayaw, murag concert. Murag bambo, murag man sila mga bambo diha, mga hallelujah. Hallelujah. Sa man ang inyong simba, oy? Sa mo diha ga concert, diha dapat manggod magsimba, pinatikig, pinabalaan, magkandila, giugbok. Klaro kay gyud ang walay nahibaw-ag Biblia ng mga taong ingana. Wala siya nasayod nga si David nagkahubo-hubog sinayaw pagpasidungog sa Ginoo. So kining tanan nang hitabo karon, that is why delikado ang kada usa nato nga maapil ta ani. So sultian ka ni Lord, wala ka giigo. Kada dyan ako simba, ako dyan dumtan. Ninduta on tag 59 na edad na yung pastora ni kayrong mo retired na ni hapit. Kada na ko simba, ako dyan igon. Nga na atong ano. Gisulti ni aron nga malikayan nato ni. Hello? Gisulti ni aron malikayan nato ni. Ug asa ta padong adto sa Ginoo nga magpabiling mag-alagad niya nga putli ug balaan. Kay kung maghisgot ta ganing panalangin, amen, hallelujah. Pero pag maghisgot nag pagkabalaan, hilabtanon! Mano, ikaw gapakaon ako? Sipakin nimo. Ingana na, di na mabadlong. O, kita mga ginikanan, maglisod na tagbadlong gani sa atong mga anak. No? Pero dili nila masulti. Ngano, ikaw gapakaon? Di na sila kasulti, anak. Maglisod na ta. Ngano man, niata sa henerasyon karon. Ang sulbad na lang is, magpabilin ta dira sa Ginoo. Magpabilin ta diha sa Ginoo. Nga naay kaputli sa panghuna-huna o sa kasing-kasing, ikaduha pagkabalaan. Kung maghisgot na ganit ang pagkabalaan, living like Christ. Di kay sunod-sunod sa uso. Kung sa'y uso, hala, sunod. Mapuno sa kahugawan ang tawo, dili na siya makapabilin nga pure, dili na siya makapabilin putli og balaan, sa diha nga ang iyang huna-huna o kasing-kasing makurap na sa kalibutan ng mga butang. Og dili na siya magpailawom sa gahom sa pulong sa Dios. Diha magsugod sa iyang kinabuhi ang grabing kaulawan, kapildihan, grabing pagkalaglag. Inay magauswag, magatagak siya. Magakahulog siya, magakalisod, magakagrabe kayo. Kanunay lamang nga dinaog-daog, kanunay lamang nga ginatumban sa kaaway, imbis nga siya mao'y motunob sa kaaway. Mao kini ang mahitabo, mga igsuon, kung magpabilin na nga involve aning mga butanga nga gihisgutan ni Lord kay pamatasan man ni sa katapusang mga adlaw. Ambot ang panahon nga ang kaugalingon na lay huna-hunaon. And that is why gusto ni Lord nga masabtan nato ni. Kining na highlights dire usa sa mga gipanghatag og ayo, kanang gihatag ni Lord para nga mo pahigmata sa ato pag-ayo. Kining niingon diha maghuna-huna na lang sa kaugalingon og sa kwarta. Pinaka number 1 man ginang problema ron ang kwarta. Kaysa diyang wa pa ang kwarta, ga problema ka. Pag abot sa kwarta, ga problema na po ka. Kadi paigo unsaon pag budget asa ni padong. Sa diyang nakuhaan na, nagproblema na po ka. No? So sige ra kang gahuna-una og kwarta. And then kaugalingon na lang ug ako ning ihatag. Kamo ba? Ibutang na to na sa tong huna-una og kasing-kasing. When you open your hand, mag-abli kas imong kamot para sa Ginoo or sa imong isig katawo, nagpugas ka og siguradong naa kay harvest. Kinsay nagsaad? Si Lord. Pero kay hadlokan man kayo ta. Muga ako ni ko unsa nang puy ako ah. No? Asa man mig i sa, mo nang grabe ta kayo kalisod. Kay naatas kanang giingon the spirit of mammon or kahakog. May mga kapastor, kawa na kay mga bayranan. No? Dili ta ka. Wala ta nakakaplag sa susi. Naa naghatag ang susi pero di ko ana kay alkansi ko. Sige tanggaw na unag alkansi ta. No? Unang every time pag nay mabot nindutag natay, ayaw naguna-una, pugas lang taron. Tanom na ta, pugas ta. Pugas lang yun. Kaya naadyo tay harvest. No? Yan ay humayan dito ang giane. Na niabot ikapulo. Usa man na. Kahit ni pastor, pero inog pagaling pa ni. Ah, grabe, first time in the history. Muwala ning fasting ani ron. Ni ata ning panahon na. Kaugalingon na lay huna-hunaon. Now listen to this. Ang pinaka problema sa kada Kristohanon karon, muingon lang sa kaugalingon, bahala kung kining mga salaan na anak ko, naa man po ko'y benepisyong madawat. So nawala na tong stay pure and holy. Kay ugnaan ako ning salaan na amang po ko'y madawat. And wala ka kabalong sa unahan anin, lagot kayo ka. Malagotan jud ka. Tanawa ha? Lagot na lagot talaga tayo mga igsuon kung Mao nay ato ang mga prinsipyo sa kinabuhi. Ningon diha sa Judges chapter 1. Kay dinhi ta ma kanang masabta na to ni pag Judges chapter 1 verse 27 ta sugod basa. Abot 36 ningon siya. Wala abuga sa mga banay ni Manases ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Bitsan, sa Tanak, sa Dor, sa Hiblaam, sa Megiddo, sa silingang kalungsuran, busa nagpadayong nagpuyo dito ang tanang Kanaanhon. Sa nahimo ng gamhanan ng mga Israelita, gipugos nila pagpatrabaho ang mga Kanaanhon alang kanila, apan wala nila abuga silang tanan. Wala abuga sa banay ni Ephraim ang Kanaanhon nga nagpuyo sa syudad sa Gezer, busa ang mga Kanaanhon nagpadayon pagpuyo didto tipon kanila. Verse 30. Wala abuga sa banay ni Sibulon ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Kitron, sa Nahalol, busa ang mga Kanaanhon nagpuyo tipon kanila og ilang gipatrabaho alang kanila. Wala abuga sa banay ni Azer ang mga nagpuyo sa mga syudad sa Ako, Sidon, Ahulab, Aksib, Hilba, Afek, ug sa Rehob. Ang banay ni Azer nagpuyo tipon sa mga Kanaanhon kay wala manila abuga ang mga Kanaanhon. Wala abuga sa banay ni Neftali ang mga nagpuyo sa syudad sa Betsamis, sa Bet-Anath. Nagpuyo sila tipon sa mga Kanaanhon, apan ilang gipatrabaho ang mga Kanaanhon alang kanila. Giabog sa mga Amorihanon or giabog sa mga Amorihanon ang banay ni Dan ngadto sa kabungturan ug wala nila palugsunga sa kapatagan. Ang mga Amorihanon nagpadayon papuyo sa bukid sa Haris ug sa Ayalon sa Albim, apan na ilalom sila sa pagmando sa banay ni Jose o gipatrabaho sila alang kanila. Ang utlanan sa mga Idumihanon nagsukad sa agianan nga ginganlag agianan sa Akrabim, gikan sila paingon, gikan sa Sela paingon sa habagatan. Tan-aw sa nako tanan. Unsa may sugo ni Lord pagsulod sa Kanaan? Ingon siya, tanan nga tawo papahawaa. Kining mga syudad, kining mga nagpuyo dinhi kay ani nga time, silutan na ni Lord, hinluan niya ang nasod kay ang iyang papuyon ang iyang katawhan. Sa tigulang na si Joshua, hapit na siya mamatay, ang mga tao imbis mapadayon sa pagpakigera og ilang tangtangon ning mga hugaw nga mga butangay pahawa sa Dios, papahawaon sa Ginoo. I-demolish nila ang tanan, sunugon ang tanan. Bisan ang mga Diyos-Diyos, ang mga larawan sa mga Kanaanhon, ipasunog sa Ginoo, ipalaglag sa Ginoo. Wala nila buhata. Ingon si Lord, pagsulti inig sulod ninyo, walay bisan usang makaharong ninyo. Silang tanan, papahawaon ninyo. Ang dili mo pahawa, patay, gikan sa bata abot sa hamtong. Because judgment day para nila. Sa taas nga kapanahonan, nagpuyo sila sa yuta sa Kanaan, nga wa may ila og Diyos, nagsimba sa mga Diyos-Diyos. Tanang kahugawan nilang gihimo. This time, pahapawaa sila tanan. But unsay ilang gibuhat sa atong gibasa karon, wala nila papahawaa. Ngano man, daw na sila tax nga madawat. Na sila mapuslan Manila. Bisan nagingon ang Dios pahawaan na, pero kung iyan ang buhian, iyan ang tangtangon, iyan ang papawaon, na amay maputol nga benepisyo nila. So bahala na lang makasupak sa sugo sa Dios basta kay naay benepisyo. Mao ni ang sakit sa daghang Kristohanon mga magtotoo karon. Nga bahala na lang, total kasimba man gyapon ko, malaluyan ang Ginoo, moampon po ko, modayeg, di man po ko ilang nagpuyo sa salaan eh. Tungod kay naa siya'y nadawat, naa sila'y benepisyo nga nadawat, bahala na lang og dili sila katuman sa gisugo sa Ginoo. So wala nila papahawaan ning mga taong na nagpuyuan eh. Unya ningon na si Lord, ayaw hisguti ang ilang ngalan bisan ang ilang mga Diyos-Diyos, ayaw niyo hisguti-hisguti. Ang nahitabo pa hinuon, ilang gitalikdan ang Dios ug ilang gisimba ang mga Dios-Dios. Ining mga tawhana nga giingnan sa Dios, papahawaon unta nila. In chapter 2, tan-awag unsay gisulti ni Lord. Verses 1 to 5, ang anghel sa Ginoo sa Bokim gikan sa Gilgal, giingnan niya ang mga Israelita. "Gikuha ko kamo gikan sa Ehipto o gidala ngadto sa yuta nga gisaad ko sa inyong mga katigulangan. Miingon ako, tumanon ko gayod ang kasabutan ko kaninyo." Si Lord motuman sa iyang kasabutan, tali sa iyang katawhan. Amen. Ang verse 2 ningon, "Ayaw kamo paghimog mga kasabutan sa katawhan nga nagpunuyo ni ining yuta." Ah. Pero nagkasabot hinuon. Ningon da, "Kinahanglan nga gunubon ninyo ang ilang mga halaran. Apan kay wala man ninyo tumana ang gisugo ko kaninyo. Tanawa, unsa hinuon ang inyong gibuhat? Busa sultian ko kamo karon nga dili ko abugon kining tawhana samtang mudasdas kamo. Mahimo silang mga kaaway ninyo ug ang mga Dios-Dios dila mahimong lit-ag alang kaninyo." Sa pagsulti sa anghel nang mihilak ang tanang mga katawhan sa Israel tungod niini. Ginganan nila Bokim ang maong dapit. Didto naghalad silang mga mananap alang o og ilang gisunog alang sa Ginoo. So naa na gi-pronounce ni Lord ang sugo. Kay wa man tumana ang sugo, nag-pronounce na pod si Lord unsay sunod nga mahitabo. Ingon si Lord, "Di na mo mudaog batok nila. Dili na ko sila abugon." Gani, si Dan, Israelite, ang kaliwatan ang tribo ni Dan, sila panuoy napasibog sa mga Amorihanon. Oh, niya pailain. Sa verse 13 ingon, mihunong sila sa pagsimbas Ginoo, mialagad sa Baal og sa Astarte. So mga larawan na ni Baal og mga larawan ni Astarte. Nihunong na. In verse 14, ang Ginoo nasuko pag-ayo sa Israel og mitugot nga sulungon og tulison sila sa mga kaaway. Gitugutan niya ang tanang kaaway sa pagbuntog kanila, busa ang mga Israelita wala makapanalipod sa ilang kaugalingon. Sa matag panahon nga makigubat sila, ang Ginoo makigbatok kanila. Sumala sa gipasidaan niya kanila. Nagkalisod-lisod gayud sila pag-ayo. Mao ning sige na kung balik-balik, di ta mo daog sa atong mga problema, di ta mo daog batok sa atong mga balatian, di ta mo daog batok sa mga katalagman. Ngano man? Umanta nito man sa sugo sa Diyos. Grabing kaalkanse ani nila. Ang una, ang ilang una-una, "Wow, nindutan ni, mahayahay ta, kay naa may muhatag nato. Yamang nanon ta, maghago ta, pero mas doble ang atong income kay kini sila, muhatag man po ni nato." Pero ningon si Lord, "Ayaw mo pakig-abin. Ayaw." Pero kay naa man lagi sila'y madawat. Niyon sa to kaganina, naghuna-huna ras kaugalingon og sa kwarta. Di na naghuna-huna sa sugo sa Dios, di na naghuna-huna unsay moabot, unsay katalagman, unsay kastigo unya nga moabot. Muni akong gikahadlukan dinhi sa mga Kristohanon sa Lourdes. Kay bisan pag unsaon nato dinhi og pamadlong tudlo sa pulong sa Dios, naaman nimo ang desisyon. Nya usahay pagyud tungod kay masakitan nag-ayos pulong sa Ginoo, pareha na sa giingon dinhi, mo talikod na sa pagsimbas Ginoo, moalagad na sa lain. Ang simba tas Ginoo kasab-an po ta. Imbes unta mo simba ta kay mogaan-gaan niya tong piling. Makadayeg tas Ginoo sa pagdayeg nga nigabot to kasab-an man ta. Mao na ni ang nahitabo. Then kung imo nang padayon ang Book of Judges, grabing katalagman, tagak-tagak gyud sila tanan. Niabot sa mga puntong nagkaon na sila sa ilang kaugalingong mga placenta. Sa diyang na sila igsuon or bata or bisan unsa diya or mga patay na lang diya. Dili nila ilubong or itapon kay ilang kaunon. Sa diyang makigubat sila sa ilang kaaway sa time ni Joshua, tanan nilang kaaway, mga higante, unsa pa nakadagan, pildi nila. Karon di na sila modaog bisag usaray mo sulong nila tungod kay ang Dios nakigbatok nila imbis mo uban nila. Paminaw pag-ayo. Dinhi ang atong madunggan nga wali nag-ingon, mag-uban kanato ang Dios. Pero dito na sa gawas, kontra na nimo ang Dios kay ang imo ding binuhatan dili makapahimuot sa Dios. Kinsay sad-an si Lord? Ah, baka gudtong giwali ni pastor. Ingon siya maguban ng Ginoo, maghatag kadagaya, kaayuhan, tanan. Nganong naingon ani man mi, bakak gyud tong iyang gisulti. Hinumdumi ni, before sila ni sulod dito, giingnan sila ni Lord, mag-uban ko ninyo, walay makaharong ninyo, way mo daog ninyo. Pero napukan sila after 7 years of Joshua's leadership, grabing victory kay si Joshua, obedient kay Ginoo, sila nagmagahig ulo. Inigsulti ni Joshua manghilak og moingon, ipanumpa na mo, dili kami magabuhat sa ingon nga mga pagpakasala. Pagwa na si Joshua, nagpakasala na. O, nga na ta. Dali kitang makabuhi og saad sa Dios, pero dali lang pod kayo tang mopakasala. Nya sa panahon nga sulungon na ta sa mga pagsulay o mga katalagman, tagak-tagak ta. So gusto ni Lord nga masayran nato ni tungod ni sa atong kaugalingon na lamang ang gihuna-huna og sa mga butang aning kalibutan na benepisyo nga badawat or kwarta. No? Mga problema nakakaroon kay, no? Niningon ako, "Pastor, na problema to akong SS. Na problema gyud ko sa PhilHealth. Na problema, tanang benepisyo na problema." Sabi ko, ang pinaka dako yung problema og wa ka nasulat dito sa langit. Mao dunay pinakadakong problema. And nakuha nato ang ideya, mga igsuon. Hurot na sila dinhi og kapanga, sige na sila kahulog. Sige sila katagak, sige sila kahulog. Ngano man, tungod kay wrong decision will lead you into a great destruction. Gatuo man kang makaayo sa imuha. Gatuo man kang nga medyo may biyaya ako nito. Imagine na ilang income this year maura ni. Pero kay ni may mga tawo nga mutrabaho pila ni sila kalibo. Unya nagbuhis sa ilaha. Sayang po ni ato ning pamatyon o papahawaon. And niabot pag yun sa time nga mitalikod sila sa mga Diyos-Diyos og misimba sa mga Diyos-Diyos ining ilang sulugoon. Og mao ni ang may nahitabo, mga igsoon. Sa New Testament, mao po ning problema ha. Nawala ang gitawag ni Lord kaputli og pagkabalaan kay nisunod sila ani, nagbuhat sila ani. In John chapter 2, I think last Sunday ako po ni nga nabasa, mga igsoon. In John chapter 2, si Lord ni adto sa templo. Niya pag-abot niya dito sa templo, mga igsoon, expected nga kung magpadong kag simbahan pagdayeg imuhang huna-hunaon. Lanay gadayeg ron didto. Uy, nay gawali ron, gapangasaba. Ah, naaroy na ang muna imong expectation, amen ba? Wala ka nag-expect nga inig-abot nimo sa simbahan, gagunit og mga brochure sa Avon ang mga tao. Or mari si Karis din sa tumangan or front row mo diha. Isa pa ilain yang naka front row. Si Mami, naka front row, ni palit. Nunid mo guna mi nga mo front row kay kapigatas naman ta. Or wala mo ingon diro Natasha mo diha or unsa pa na mga product, mga networking, dili siya madunggan sa pulpit. So expected ni nga si Jesus maadto sa templo, ang naa sa templo madunggan pulong sa Dios, ang naa sa templo madunggan mga pag-awit, mga pagdayeg, ang naa sa templo mga pag-ampo, mga paghalad. Pero pag-abot ni Jesus, distansya pa og gamay, nanay gasinggit, "Isda. Pure nga tulingan, tag 80 ang kilo. Isda mo diha, isda." Ha? Dili normal nga sa simbahan. Imong madunggan dito. Kinsa imo palit diha, baka 380 kilo. Dili normal nga naay gatindog sa pultahan. Nga imbes mo ang spray og alcohol mayon na kay dollars. Ilisan. Money changer, dili normal. O samtang nagpadog sa templo, iyang nadunggan ang kasaba sa tiyangge. Nakasulod ba mong tiyangge? Merkado? Iyahay singgit ng mga tao, tagpilang presyos ilahang isda. Kagahapon pa nadakpan, o niya gibutangag ice kaganinang buntag. Ang gisagit presko, abot og gabi presko gahapon. Pure pa gyud. Naa po dili pure nga tulingan sa ginama. Ngong Kuya Roger. So in verse 13, John chapter 2 verse 13, ni atong higayon na hapit na ang kasaulugan sa pasaylo busa, miadto si Jesus sa Jerusalem, dito sa awanan sa templo, nakita niya ang tawo nga namaligyag mga baka, mga karniro, mga salapati, nakita usab niya ang tigilis og kwarta. Hana? Unsa man ni mga Palawan, M Lhuillier, mga Western Union, naa dito sa sulod. Ah, ako nang gipangsulti, wala ko nag-advertise, kundi akong gi-relate sa kanang atong kapanahonan karon. Anong kasabot tag tig-ilis og kwarta? Imong dollar bayloag piso. Unya si Jesus naghimog latigo. Kaysa gusto dihang latigohon ni Lord. Mo anhita sa simbahan, mga igsoon, dalay mong Biblia, daday mong kasing-kasing og hunahuna nga pure, holy para sa Ginoo. Amen? Dahil moadto ko simbahan kay daghang tawo, ma-member na ko ni sila tanan sa ako ang networking, murag dako kog income ani ba? No? One day, mga igsoon, ay, one time, na ako'y nakasakay sa motor. Ambot og basta kay samo taga dinhira pud to siya. Nya akong gipasakay kay kanang naang padong ko sa lapas, nangutana, "Asa man ka?" "Tagbilaran ko." "Ha, sige, sakay ko to mangga kay wa po ko'y extra helmet." Well, nagsakay siya, imbis nga ako'y musangyaw niya, gisangyawan ko niya. Ang iyang gisangyaw nako, globe, AIM Global. Niya siya, "Bagay jud kay na nimo, pastor, kay daghan kag sakop. Nya, usa ka tawo, pastor, makuha na nimo. Unya, mao na, sila pod. Nya, sila pod moangat pod lang kinabuhi. Ikaw pod, pastor. Nya, ang ministry po, grabe. Laming mo explain. No? Nya dili pwedeng moabot na lang ko sa among destinasyon nga di ko makasulti niya. Sabi ko, di gyud nako pwedeng apilan ingon ana ako ah, trabaho, sir. Kay nga naman, dili pwede nga ang imong gugmas Ginoo ug ang imong kalipayon sa pagdawat sa iyang mga mensahe mapulihan na sa kwarta. Ang Ginoo, ingon siya, Haggai chapter 2 verse 8, "Silver and gold is mine," ingon si Lord. Ang tanan nga kadatuon iya sa Dios. Nga nganong moapil pa man ko diha nga ang akong papa mo may tag-iya sa tanan? No, in disguise man ang moingon tang pobre ta. Kaya ang ilang nailbawan nga dato, daghag kwarta, daghag sakyanan. Kita, wa tay kwarta pero blessed ta. Naay sakyanan, dili ato. Oh? Sumingon na, "Oy, palitin nagligid kay mo." Ako ba din na? Imo man, ako ra may gagamit. Hindi, tagay, tagay palit ligid. Nga na, bitaw na, sa buol manghulam kog sakyanan. Muksa ni, sa mo ni, baro, blue car. Ah, nga naman ang in English. "Jonas, no more gas." Gasoline. Ah, ikaw may mulam, mga kag panggas. Siyempre, mo mga sakyanan. Sige, oo. Nga na, na. No, tanawa. Oh, mga young people, "Pastor, hulam kog motor. Wa na ra ba na gas? Pagasi oh." Ako may tag-iya. Wa ko nag-ingon panghuwam mo ha. Nabali na nga akong trambutso. Niya siya, "Pastor, guban imong motor. No, murag pump boat." Siyempre, kaya nga agianan na to, suba naman pod. Okay ra na. So, grabe kayo. Unya, ningon si Lord. Unya, iyang gimanduan ng mga tao nga namaligyag, mga salampati, "Dada kini sa gawas. Ayaw ninyo himuang merkado ang balay sa akong amahan." No, sa lain ra bagong translation ani, ningon siya dito, "Nganong gihimo ninyong taguanan og mga kriminal, mga kawatan ang templo?" Naa ba tay gipangtaguan diha? Templo na sa Lord, hinumdumi na. Ug naa kay sala diha nga gitaguan na. Munang matinga na nga bisag unsaon man akong ampo, "Pastor, di ko mudaog ani akong problema ba?" Kanunay ramang ako'y bantay ka. This time nag-deal jud kog taman. Gi-deal jud kog taman sa Ginoo. Gaabot-abot man ni sila. Unya diha pa to'y grabe nga depression, unya nalunod na sa depression. "Pastor, mao na, sige, mag-ampo ko sa imo ha. Ayaw jud ka give up sa imong pagsalig sa Ginoo." Gibadlong siya sa mga pangulo sa templo. Niunsa sila pagbadlong? Ningon diha pagsulti, tungod sa gibuhat ni Jesus, nangutana kaniya ang kadagkuan sa mga Hudiyo, kadagkuan sa templo. "Unsay ilhanan nga naka nga ipakita mo aron pagmatuod nga may katungod kas pagbuhat niini? Halaka." Yung mga tagapangalaga sa templo, sila mismo mo ni-allow nga diha sa templo himuon ang mga patigayon sama sa negosyo, barter, pag binayloay, ilang gitugutan nga mahugawan ang templo, ngano man makadawat silag buhis. Again, sulod gihapon ni siya sa atong gisgutan nga nag-ingon, ang tawo maghuna-huna na lang sa kaugalingon og sa kwarta. Bisan ang butang, ang panimalay, ang dapit igumanan nga para sa Ginoo, gistugutan nga mapuy-an, masudlan sa mga hugaw tungod sa kwarta nga ilang madawat. Bisan ikaw ug ako nga templog puy-anan sa Balang Espiritu, misugotang makurap, mahugawan tungod kay naa tay madawat. Si Lord nag-warning sa imo ha, stay pure and holy in serving the Lord because so many Christians nga nag-ingong Christian ko, nga nagpadayon gyapon sa pagpangalagad sa Dios pero nagpuyo sa kahugawan. So si Lord nanawagan na gyud, nagtawag na gyud siya sa ato. Ngano man, tungod kay gusto si Lord makasinati ta aning iyang mga saad. Naa ba mo igi na, pag-anhi ba ninyo dire sukad nga nagpangalagad ta sa Dios, duna ba tay nadunggan nga mayong ang plano sa Dios maut-ut ka? Magkalisod ka, magsakit ka, matagak ka, mahagba ka, di nakakabangon. Duna ba'y mga waling ing ana inyong nadungog? Wala. Ang tanan nga gisaad sa Dios, you will be the head and not the tail. Mahimo kang labaw ug di ka mahimong ulipon. Mahimo kang, na? You will lead the strong. Mahimo kang leader, iangat kas Ginoo, i-bless kas Ginoo, panalanginan ka, madaugon ka. Bakit hindi nangyayari? Mao man ay pangutana, nganong dili man na mahitabo? It's because misugot tang makurapta, mahugawan ta. Si Lord nanawag sa kada usa nato, nanawagan siya sa kada usa nato. Because kanhi sa atong pagka-relihiyoso, wala ta badlungag ingon ni ani. Ingon si Dios, ang mga masupilon iyang gipasagdan apan ang iyaha ginapanton, ginabadlong. Usahay magauli, magagikanta sa simbahan, pero ang giwali sa simbahan, wala nato nadunggan, wala nato nasabdan, wala nato mabalon sa atong pagpauli. Ngayon, kinabuhi nato, walay kabaguhan, walay kausaban, himong kapandulan. Tungod ani nga corruption. And that is why the Bible says nga, gisuwat kini aron nga mahimong sumbanan og pasidaan. So it means we can determine, mahibaw-an na nato, maswagon bag madaugon ba ang atong ugma? Or alaot ba? But si Lord di siya mosugot nga ato kas kaalautan o kalaglagan matagak. Mao nang ningon siya, stay pure and healthy and holy. Tanaw kas imong palibot, kini siya magpakasala ni kini ayo butang-butang eh. Ano ba kanang imong kaugalingon bang desisyon? Ug mobiya guni sa Ginoo og naa man ginitaguan. Kaning magpakasala dun eh. Karing diring katugon na, magpakasala gyud ni basta kay ako. Ingana ka dapat sa imong pagpaminos pulong sa Dios. Nanawagan si Lord sa to, stay pure and healthy. Kay dili gyud lagi si Lord, dili siya mopakya sa saad. Sa kagabi eh, ingon ko, kinsa may magpasalamat ha? Eh samtang nagpray ko sa bata, gitan-aw man ako to. Trabaho ni sa kaaway ni. Eh samtang nagpray ko, wala ko miampo sa Ginoo nga dili ko niya tagaag pulong because si Joshua walay buhaton kung walay gisugo ang Ginoo. So gihatag niya nako nga message 29. Jeremiah ningon siya, tubagon nako ang imong pagampo. Okay Lord, moadto ko kay og wa siya ni sulti, John Del ikaw ra dito. Gikapoy ko. Naog naman mi dire niya gakapi-kape kay ngit-ngit na. Ambak, naog na. Unya hinlo-hinlo kay naay mga alamre, mga tunok. Nya lami na kayo, kapoy kayo. Wa man ako napahibalo, wala pod sa messenger nga didto ang prayer. So niadto ko. Pag-abot ito, pastor. No, Ma'am Ellen, no? Sig tago-tago, Ma'am Ellen, di ba? Kamo ba og na mo'y mga problema? So gilon mo ba? Ay mo tigtago-tago. May mauwaw puta ni pastor oy. Sa artista kay mauwaw ka. Labaw pa sa artista. Joke. So pag kita na ko nakaingon gyud ko, grabe ko kaayo ni Lord. So ga motor ko gayaw-yaw nako, ga nakigsultis Ginoo, nagyaw-yaw ko, Lord, di gyud ko nimo tubagon ron, di gyud ko mobalik. Bala pag nakapanumpa ko adto ni ate na mobalik jud ko. Para asa man ning mobalik ko, ampo-ampo nga di man ay ma di ko. Pag-abot na ako ningon siya, tubagon nako ang imong pag-ampo. Sa dihang mangita kamo kanako kinasing-kasing makaplagan niyo ako. Yes Lord. Mong dugay ko nakagikan, nanglakaw nag usa ka team. Kami among team nabilin. And after that, warag kapoy pero kay na may saad si Lord. Ingon man siyang iya jung ayuhon. So na-excited ko. Padong. Nya, ang message si Pastor John Del nagdala sa wali. After that, ako mo mo prayer. Ang iyang giwali, John chapter 6, 5 ka tinapay, 2 ka isda, pakaog 5 mil kalalaki, way labot, babaye, tigulang, og mga bata. So kung atong ibutang lang to, 30 mil tanan. 5 mil na may record, kay kato ramang hamtong. Way labot, senior ato. Nya ningon diha, asa, ang title sa wali, asa ka, asa mo abot, asa kutob ang atong pagtuo. So muna giwali, kabalo ba ka nga ang atong pagtuo, 5 ra ka tinapay og 2 ka isda? Unya ang atong problema 5 mil? Ha? Pero ningon si Lord, bisan pag inyong pagtuo, sama sa liso sa mustasa. Makaimo ka sa bukid, masalibay sa dagat. So na-realize na ako nga naglingkod ko, O Lord, ang akong pagtuo. Tanaw po ko sa akong mga kauban, kumusta po ning ilang pagtuo? 5 ra ka tinapay, 2 ka isda, gamay kay nga pagtuo. Dako kayo ang problema. Mao bitaw, tama? Gipakita ni Lord nga sa gamay pagtuo, dunay dako kayong kahimuan. Gamay na gani lang atong pagtuo, di pa gud nato itugyan sa Ginoo, di pa gyud mapasalamatan. Ang bata gamay ra kaayo to, 5 ka tinapay, 2 ka isda, iyang gihatag sa Ginoo, human gipasalamatan, na multiply na ni daghana. Kita gamay ra gani taguan. Asam ni kuwang pagani. No? So ingana ang gusto mensahe ni Lord ngayong gihatag. After that pag-uli, hangtod karon wa man namala. Suot ko ani. Mao nang sabta lamang mausob ng kolor usahay. No? Ah, na mas Rizel Shell, lota ko Shell. Ito likod. Tamak-tamakan. May gani kay naamay ka ng, sana? Mutuyok ra iniglaba. So while mga ona, oh, gatuyok lagi ha. 2 ka 15 minutos masiguro to kay dugay man mag-andar. Ako naman itong ipaandar daan, sulod sa kwarto, muna. Pagbalik, gibalik na ko 15. Siya rog dili, ma, limpyo. Di ho magkaon, manghayahay na lang. No? Di, Ang ato ang pinaka-issue gud ani sa kinabuhi, mga igsuon. Sige lang tang nakontento nga mabulingan ta. Magsige ra ta una ba nga mauni, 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 pero matingata nga ang gipangwali, ang gipangsulti, wala nakapangitabo. Unsay pinakadako nga hinungdan? Kining atong kaugalingong pagkamanghuna-huna ug ato ang kaugalingon nga mga pangandoy. Mao tong giusas giingon kaganiya sa katapusan mga adlaw, kaugalingon na lang huna-hunaon ug ang kwarta. And mausab ni ang mga problema nga maoy nakabitik kaniadto, nga bisan pa man ang mga pare, ang mga pangulo sa simbahan, ang pangulo sa templo, misugot sila nga himuong tiyanggi ang templo tungod kay naa sila'y madawat. Kabalo ba ka nganong dili ka mamuhi ana nga sala? Kabalo ka nganong di kumubuhi sa sala? Kay naa ako'y madawat. Pero sa unahan, di gubuon kag taman. Grabe, bisan pag unsaon nimo panday imong kaugalingon. Matingala ka na, ningkamot mo tako, ningkamot tako, ningkamot tako. Pero ang nahitabo, nakaguba, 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 mas nakaguba, mas nakaguba, mas nakaguba, naguba. Mao hinuon ang mahitabo. Ngano man, ingon si Lord, kung dili ninyo buhaton ang akong gisugo ninyo, hinumdumi nga mag-uban ako ninyo, magmadaugon kamo, apan kung dili kamo mobuhat sa akong gisugo, makigbatok ko ninyo. Karon ang sugo ni Lord, stay pure and holy in serving the Lord. Mauni ang tawag sa Ginoo sa atoa. 1 Corinthians chapter 6:19. Tama ba? Second. Our body is the temple of the Holy Spirit. Na dili gusto si Lord nga mauna ang mga butangan nakahugaw sa atoa because 1 Corinthians 6:19, our body is the temple of the Holy Spirit. Nakaroon katrabaho ta ani nga literal nga temple ang building. But sa Bible, ang templo kita. No? Ya pastor, pwede naman ni pastor magsimba sa sulod, unya inig kahuman may mga lansones na display sa gawas, mga saging, magsimba, mamalit adi son nga sotoy. No, kay naa na may extension. Oh, kaabot ang sin ni Kuya Roger. Maayo ang estimate. So, what if ato nang i-allow? What if musugot ang mga igsuon nga maunay may tabo, makurap ta, mahugawan tag ayo? And matinga tag ayong nag-alagan mo kus Ginoo, nag-ampo mo kus Ginoo, pero nganong ang tanang giwali, baliktad sa nagapangitabo diri nako. It's because misugot tang mahugawan ta. So magpadayon na ang kalibutan tungod kay gisulti naman daan moabot ang katapusan mga adlaw, mga tao mo ngani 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 ngani. So gitawag ka ni Lord to stay pure and holy and serve the Lord. In serving the Lord. Muni ang tawag sa Ginoo sa tuwa. Nabisan paganig magwalali. Pina-insert kayo. Lisod og ginhawa kay suguog pagpuasa, magsigig kaon. Hugot na kayo. Asa tos kay Donel? Inig ngana sa barina, duha ra ka text crew. Maipit man. Nigsuot og medyas, pina hinambid na kay di na maabot. Ang gusto ni Lord mga igsuon kini gyud. Kitang tanan magbabinantayon tungod kay ug dili ta magbabinantayon, sigurado gyud tang mahugawan ta, wala may problema kung ang imong pagtuo gamay ra kayo na. Tungod kay si Lord, our God can make miracle. Gikan sa gamay nimong pagtuo gawas kundi na gyud ka motuo. Mao na jud ay pinakalisod kaayo. Kanang gamay nga yes, imong ibutang sa harina, tinga ka motubo. Ay imong pagtuo mga igsuon makapauswag na sa imuha. Pero ang problema sa imong pagtuo pure, ang yes hangin. Inigtubo dakua pagkumot nimo ang gamaya. No? So, mo ni panawagan ni Lord sa ato karon nga mahimo tang stay mo stay ta pure or magpabilin ta nga putli Balaan samtang magpadayon tas pangalagad sa Dios. That is why conformity or confirmation kanang mopahiuyon na ka sa tanan nga mga pang kalibutan nga butang mao na nay nakapahugaw sa atoa. Mo si Lord manawagan nato. Ug hinaot nga masabtan niya ni. And again, sa time ni King Ahaz and the other kings of Israel, nahugawan sila ayo kay ilang gipadaplin ang pulong sa Dios. So how to stay pure and holy? Kanunayag basa iyang pulong. Unsay nakasuwat maoy buhata. Di kay unsay mo nakit-an sa imong isig katawo mo imong buhaton na magkasayaw-sayaw man sila ditong maghubo, sayaw po kag imo. No? Yan ba yung mga sayaw? Pinaana-ana na ron? No? Asa man to si Pastor Rodel? Grabe kayo. Mga, ingana dito ba? Isa kung saan nalay mo, gawas karon hala, kopya. In Leviticus chapter 18, he said, 1-5, inigdadon na tamo sa yuta nga akong ihatag ninyo. Ayaw ninyo buhata katong gibuhat sa Egypt, diin ko kamo gikuha. Ayaw sab ninyo buhata, ang gibuhat aning dapita, diin naa kamo karon akong gisultian. Ug ayaw sab ninyo buhata, ang buhaton sa mga tao dito sa dapit nga akong dad-an kaninyo. Ang inyo rang buhaton kun unsay akong gisugo kaninyo. That's the way. Mao na ang paagi nga magpabilin tang putli, balaan og matarong. Kinagrabihan. So, pagpahinumdom ni sa matag usa nato, dili pa uwahi ang tanan. Remember, Panultihon 21:9. 29:1. So, kung magpabilin ka nga gahig ulo bisan makadaghan ka ng badlonga, maabot ang panahon nga mapukan ka og dili ka makabangon. Ana nga time, it means ang Ginoo na mismo ay makigbatok nimo. Pili ra ka ani. Ubanan ka ni Lord, magbadaogon ka. Or mag-inusara kang mga tubang sa imong problema, makigbatok pagyud si Lord sa imuha. Para kang bumangga sa train. Layo pa ang train, gadagan, 220 ang dagan. Barko lagi na. And then may ka-train, kasagit na ka, hunong, di ka munong, lumping yun ka. Mura kag ingon na anak. Imong banggaan ang Diyos. No? Gamay lang. Kuya Rode. Asa Kuya Rode? Gamay ra ning testimony ning Kuya Rode, pat nahinumduman ako ni. I think anniversary sa Igsuon, si Manong Tikyo. Unya, human og pangaon. Nagkuan na sila. Kana bang sitaw kana? Palinis, pahilis ra. Pahilis, Kuya Rode. Pahilis ra man. Karon kay naa may magtan-aw, mapandol man na sila. So, kuha dayog tukog si Lord, pahilis lagi, be, hilison na to. Ingon si Kuya, Pastor. Kalibanga ko, Pastor. Ana? Pahilis naman to. Pero kay og naay makakita, pareho ra gyud ning Christian og di Christian. Kay to oh. No? Gunit-gunit mo pod. Latos. Motong testimony si Kuya Rodi nga pastor. Nga naman siya mo sulti si Kuya Rodi, pastor. Kilatos pastor. Nga na siya mo sulti. No? Nga mauna kay kuano nga na manding pod. So pag moingon na si Lord, stay pure and holy, it means ano yung nakasulat, ganon ka. Pag may anong nagpakasala man ko, anong naghimo mo ko, anong ngayon, dili ni ako. Kini, ako ni, ako ni. Kung unsay gisulti sa Biblia, mauna ikaw. Dili nang ikaw karon gabuot-buot sa imong kaugalingon, dili gyud na ikaw. Ang unsay nakasulat dinhi, mauna ikaw mga igsuon. And you know what? Read your Bible, basaha gyud. Aron dili ka dali nga mabitik mga igsuon. Basi kunyang hapon maghatod kag BQ didto. BQ, Biko. Oh, dali na, simhot na mo. Tangan pa nimo tabako, butangan pa nimo tuba, butangan na na panimhot na mo. Grabe, wa jud kay paund, wa jud kay planong paundangon nimo sa siyang bisyo. Kay bisag patay na pahimnon pagyapon. Di naman mo inom pastor, pasimhoton. Na? Yung basahon nimo Ecclesiastes, wa na'y madunggan ang mga patay sa mga buhi. Nya kay ingon man ang tradition sa Celtic somewhere in Ireland nga monipis kuno ang barrier sa kalibutan og sa kalibutan sa mga patay munang naay mga kalag makasulod. Tawon luoya. Gi-adapt dayon sa relihiyon, gitudlo. No? Kay kwarta man. Siya kag kada kalag pilay bayad na na. Ayan na mo si panghilabot pagbasa mo Bible. Paminaw pag-ayo. Pag ang atong pagkinabuhi wala sa gisulti dinhi. Bisan pag mulangoy sa una mayon ko bisan pag magluhod ka gikan sa imong balay abot dire karon na may tubig. Bisan pag maglangoy ka gikan sa imong balay abot dinhi. Kung ang atong pagkinabuhi wala ni haom sa gitudlo ni Kristo, walay kapuslanan tanan. And ang pinakakamatuoran nga atong madunggan sa realities kinabuhi sa tawo, nagkinabuhi ta base sa panghuna-huna og sa opinion sa laing tawo. Dili sa unsay plano sa Ginoo. May moingon ang usa ka tawo, di mo na bagay nimo, di ka ganang musuot. Nya para nimo ganahan biya ka ana. Naghuna-huna ta. Lami kayo sa kinabuhi mga igsoon, unsay kabubuton ni Lord didto ta maglakaw. Kay diha nato makaibaw-an, no? Kami mga Adventist man mi. Kami ray balaan kay kami ray nagsimba sa balaan nga adlaw. Pero kaming tanan mga lawbreaker gihapon. No? And masabtan na nimo pag-abot na sa Isaiah ningon ang tanang mataro nga buhat sa tawo trapura sa mata sa Dios. Pagbasa sa Roma, sa Galacia, wala na'y mamatarong pinaagis pagsunod, kumplitong pagsunod sa balaod. Kay ang pakamatarungon sa Dios ang mahiusa kang Kristo. No? Grabe kayo. Ayaw paghikap, ayaw pagkaon na atanan. So maguna-una may balaan, gud may ka na sila, mga impierno na mudaan. Nagsimba mo lang adlaw, impierno na gyud mudaan. Amen, Sis Belen? Ma'am Ellen? Abi. Yan kabalo mo? Napa dito yung mga pangalan sa sala. Sa ato apa na mayong naay mortal sin, venial sin. No? Sa pagsimba pod napoy sa to? Lain pagsimba. May ilang ikuan nga pwede ra kung simbahon ng tao, ang Dios kay lain magkategory. Ba? Grabe kayo. Ya sa amo panghuna-una na mo pagka nakakaon kag baboy, mortal sin ang imong gihimo. Kinagrabihan. Karon namiam di ay. Ngatagan kag kagawasas Ginoo. Ya mo papa kay dili man siya mosimba gabuhi siya baboy, bisag paglaog sa baboy di mi pwedeng mohikap sa pisi. Adto ra milayo isang laog. Kay gitudloan me nga kung makahikap me, mahugawan kami. Pero amo mga batasan, grabe ka mga hinukol kayo. No? Tanan. Nasabtan na gyud sa dihang ang Holy Spirit mo puyo na sa sulod sa imo. Ang Romans 8 ningon ang walay espiritu ni Kristo dili iya ni Kristo. Ang Romans chapter Ephesians chapter 5 niingon, ang dunay espiritu ni Kristo maura iyahang kuhaon sa iyahang pagbalik aron pagluwas. Nakaron gasulod ka sa tanang balaod, tanang relihiyon ikaw tag-iya. Or na-baptize na kag ika 70 times. Or na-baptize na kag ka 100 times. Pero kung wa nimo ang espiritu sa Ginoo, luoy kay ka. Eh pastor, unsaon na nimo pagkaibalong naa nimo diha? Makita na sa bunga. And that is, so, isuko kayo ko. Bunga. Tunlo nimo ang imong kasuko, lami na kayong i-wild kay suko na kay katunlo nimo inig suko kay ka iubo og taman kanang ukal gyud kayo niya human tunla. Lord, tabangi ko, Ginoo. Sayang. Sabtan na to. Hinaot, mga igsuon, nga karon ining kabuntagon, enough na ang warning nga atong nadawat. E naamoy mga Biblia, ayaw dyan na ninyo ipadaplin kay kung mapadaplin na ang pulong sa Diyos, dinhi na magsugod nga atong kinabuhi, sigurado mahugawan na dayon. Ang Ginoo magpanalangin kanatong tanan. Let's close our eyes. Father in heaven, daghan kayong salamat, Ginoo, sa imong mga pulong karon nga gihatag, Amhan. Salamat sa pagbadlong diri kanamo. Lord, among mapanaminan ang kinabuhi ni Joshua nga matinumanon kanimo. Nagakinabuhi, Ginoo, nga pure and holy. Puro kadaugan ang imong giganti kang Joshua. Grabing pag-uswag ug pag-angat, tanan nga pangandoy nakabot niya. Father God, tabangi sab mi and help us to realize, O Lord, nga while magpangalagad kami kanimo, magpuyo kami nga balaan, Ginoo. Magpuyo kami, O Diyos, nga gawas nun sa mga pagpakasala. Magpuyo kami nga dunay pangandoy nga magakinabuhing matarong, Ginoo. Pasaylo ami tanan sa among mga kapagkiasan, O Diyos. Lord, ning amis katapusang mga adlaw nga mga tao, mga mapaytason, musukol sa ginikanan, mga hambugiro, mapatuyangon, palabihon ang kahilayan, magdumot sa maayo, ang mga tao, kaugalingon, una-unaon, og ang kwarta. But Lord, kami usab nga mga Kristohanon, Ginoo, natagak sa maong gahong, natagak og nalitag sa maong mga litag, Ginoo. Pahinggawasa kami, O Dios, ug tabangi kami pinaagi sa imong hamili nga dugo nga mahinluan kami and that we may live a pure and a holy life in serving you. Samtang naa pa mi kinabuhi, Ginoo. Lord, tabangi kami nga sa tanang gininhawa namo, ikaw among sentro bisan pag problema kami sa mga panalapi, problema kami sa panglawas, problema kami sa panginahanglanon sa kada panimalay, Lord. Kaluy kami. Ibutang gyapon nimo sa among makasing-kasing ug una-una. Kay ikaw ang among nga sentro, Lord. Gituyo nimo nga dili mi kagunit og daghang kwarta og dili mi makagunit og kwarta nga gikan sa mga limbong, o Dios. Gituyo nimo, Ginoo, nga sa panahon nga dunay mga pagsulay, mga balatian, wala mi kwarta tungod kay kung naa mi kwarta, mao nay among saligan. But Lord, gianad minimong kanimo lang mo dangop, kanimo mo salig. Imong mga pulong nag-ingon, nga ang imong gingarian, dili lamang puro pulong, kundi dunay gahom. Oh Lord Jesus! Dili lamang ni sige ang kiwali, dili lamang ni sige ang paminaw. But makita na mo ang gahom nga nagbago sa among mga kinabuhi, nga nag-ayo sa among mga balatian, nga nag-angat sa among kahimtang. Nagpasaylo sa among mga sala. Lord Jesus, magauli kami sa pagpasidungog o pagpasalamat kanimo. Apan paraasa man na kung wala di ay dinhi sa among kinabuhi ang kaputli o pagkabalaan. Paraasa ang relihiyon, paraasa nga maangkon ang tanang relihiyon kung ang pagkinabuhi wala nauyon sa imong kabubuton. Lord, imo ang imong mga pulong, mga warning, mga pagtudlo mahimong sumbanan sa among pagkinabuhi, Ginoo. Akong pag-ampo, pagpasalamat, paghangyo kanimo. Nga kaming tanan mahimong mahinangpon nga magdangop kanimo sa bisan unsang sitwasyon na sa among mga kinabuhi. And Father, nagkaduol na ang adlaw sa among pagpasalamat, Ginoo. We pray nga hatagan minimog hingpit nga kagawasan sa maong panahon, Ginoo. And Lord, gusto kayo kami nga maka-invite pod sa among mga higala. So among pangayuon ang kagawasan, O Diyos. Thank you, Father God. Bisan pa man sa kakulangan sa among mga pagpangandam mo, Diyos, salamat nga ikaw mo'y maga-provide. Katong mga nagahago, Ginoo, katong mga na nagtanom, O Diyos, salamat nga dili kawang ng ilang paghago. They will receive something from you, God. Salamat kaayo, Ginoo. Bisan pa man, o Diyos, padayon namo nga ginatugyan kanimo ang mga kabataan o ang mga kabatan-unan. Ilang kasing-kasing masiliuhan, makonect sa imuha. Thank you, Lord. And Father God, salamat nga bisan pa man ni ami sa mga panahon nga grabe ang crisis, ang abundance, Ginoo, among makita diha di mo, O Diyos. Salamat, Lord, sa tanan nga mga testimony, sa tanan nga mga kadaugan and all the answers of our prayer. Thank you for the restoration, deliverance and revival, O God. Wala mi mahimo, Ginoo, kon wala ikaw. Kanimo ang tanang dungog, himaya, pagsimba ug pagpasalamat sa pangalan lamang ni Ginoong Jesus. Amen and amen. Atong palakpakan ng Diyos. Palihog sa makadali magapanglingkod ta, mga igsoon. Hallelujah. So announcement, doon naman to'y nasabutan nga natay t-shirt. We have the design. Karon sa maabot nga pagpasalamat, but dili po na siya ingong urgent gyud nga kanang kinahanglan gyud tanan naa. Kinsa lang naa. So kay lain-lain man ta gusto og design, gusto nga brand sa t-shirts.